Karong adlaw mga igsoon, adto ta sa Guadalupe. Kay doon ako ipakita ninyo nga road improvement mga igsoon nga baguhay lang nahuman ang Guadalupe to Lahog diversion or alternate road, no? Karaan na ni nga daan mga igsoon apan baguhay lang ni na improve na simento ang mga busot-buslot. Karon smooth na daw. Gikan nga na sa Guadalupe padungad to sa Lahog, diya dool sa may GY Mall. Alright, doon na kita sa Fuente Rotonda mga igsoon. Driving towards Cebu Provincial Capital mga igsoon. On my right mga igsoon, Cebu Doctors University Hospital. So doon na kita sa Guadalupe mga igsoon, no? Right now mga igsoon, naana ta sa Avellana Street. Dool na kita sa intersection sa Guadalupe to Lahog Road. Alright mga igsoon, ana-ana kita diri sa Guadalupe Barangay Hall. Anita hunong mga igsoon, arita pastada. Anhi magsugod ang Guadalupe to Lahog diversion road. Mayong adlaw mga igsoon, Gawids here. Karon ana-ana ta sa main road sa Guadalupe. Diri mga igsoon, mao na kini ang baguhay lang na simento nga Guadalupe to Lahog diversion road. So karon buntaga mga igsoon, ato kining agion padung kita dito sa mismo sa sentro sa Lahog.
sakto po dahil tanawon mga igsoon, no, ang kining ipa-skill diri nga billboard sa DPWH mga igsoon. Aduna kini budget nga 14,259,000. Alright? So baguhay lang gyud kini mga igsoon, no. Ug di ko masayop during pandemic time ang construction nga gipahigayon nganhi. So makita na to mga igsoon. Makita na to mga igsoon, no, nga simentado na. Kani adto mga igsoon, dili kini siya bag-ong daan mga igsoon, na karaan na ni siya nga daan. Daghan na mga motorista nga nag-agi diri mga igsoon. Apan karon mga igsoon, gi-repair kini, gisemento unya nindot na, di na katong bangag-bangag, di na katong daghang buslot mga igsoon. Alright mga igsoon, so karon agita sa Guadalupe Tulahog Road. Sugod gyud ta diri sa kuan, iskina Guadalupe Barangay Hall, aron nga makasubay kamo. Alright, just enjoy the ride mga igsoon, ha. Salamat diay kaninyong tanan sa inyohang way bugto ug way puas nga suporta. Kana na appreciate kin ako na mga igsoon. Dako kin nagkatabang nganong ang inyohang Cebuano 123 hangtod karon human sa kapin sa usa ka tuig nagpabilin ng gyapon tang anaa sa YouTube. Alright, so good na tanaw. This is already the Guadalupe Tulahog Diversion Road. Kana nga na mga igsoon, iskina Abiliana na kana mga igsoon, no? Kani Abiliana Street kini mga igsoon, kining lapos nga re mao na kini ang sumpay sa Guadalupe Tulahog. Akong balikon mga igsoon, ha, kani nga daan mga igsoon karaan na ni. Apan kani adto daghang bangag, daghang buslot. Unya ilabi na kung mag-uwan. Sus gabi ha. Mura kag saom-saom sa basakan mga igsoon. So karon nga nasiminto na ni. Apan doon na pa ang i-improve, no? Sama ning kipot kay nga dalan. Apan sagdira kay aduna man tay local government o kining barangay, sila na bahala mo bahig ani mga igsoon.
So from here maigsoon, doon na may subdivision ini sa right, arit sa left maigsoon. So mo left turn kita, subay ta ani nga daan. Kita ninyo nga kaniadto, I don't know kung nasayop ko, kaniadto aduna ni mga hump, apan murag gitangtang na mga hump aron nga dire-diretso ang dagan sa mga sakyanan. Lindot ni diri mga igsoon, ilabi na tong mga nagtrabaho sa IT Park, nagtrabaho sa Ayala, unya diha sa Iscario, bumper to bumper ang traffic diha, di man nato matag-an. Ani mo agi sa Guadalupe to Lahog Diversion Road. Right, let's go. Kini diri maigsoon, dagang kaning buslot kani adto diri maigsoon, apan ang kaning tubig nga diri gipasirit aning daan maigsoon, unta masulbad kini ay. Left turn ta mga igsoon ha, left turn. Kay ang right turn mga igsoon mo katong lapos sa Capitol site, no? Kini opera na ta mga igsoon, no? Subay lang ta ani mga igsoon. Apan ako din gi warningan ang mga motorista, labi na mga four wheels, mga auto dito sa itong giagian. Pag tungas adto, murag kalit kay ang pag left turn. Hinay-hinay mo ngadto mga igsoon ha, kay murag bundo ang daan, murag sa kung tanaw ang mga sakyanan, labi na mga sedan, masangit gid inyong under chassis. So hinay-hinay lang mga igsoon. Alright, ana-ana kita sa opera mga igsoon, subay lang ta aning daan. Opera Village, Barangay Kalunasan, Cebu City. All right. Diri dapita may igsoon, no, hinay-hinay ha, kay kanil laging tubig, no, kasi agas anang daan, unta masulbad na. Then from here may igsoon, arita left turn ta. At least karon mga igsoon, mayo na ang kahimtang sa dalan. Dili na ingon kaniadto nga kargado og mga potholes. Yeah, he sets my body in motion. He knows how to turn things up. And he knows what gets me going. Yeah, like a little text saying, hey, what's up? Look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation. They be looking at us, thinking we are too much. Look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation. They be looking at us. Why do I need to be good all the time?
Karon medyo busy karon mga igsoon, no? Kaya ang mga tao padung silang opisina. Time check mga igsoon, no? Alas 9:20 mga igsoon. But again, even if mo traffic, flowing ra man ni mga igsoon, no? Flowing ra. So again, kini siya mahimo kang moagi nganhi isip alternate nimo nga ruta mga igsoon kung ang iskaryo mag jampak sa mga sakyanan. But pasabot dunay heavy traffic mga igsoon. So kuanta kanang mao kini ato ang silbi diversion road mga igsoon. Alright, so mga igsoon, ana kita sa Lahog. Kini nga eskina diri mga igsoon. On my left mga igsoon, padung ka na sa JY Mall. On my right, padung sa Iscario. Okay, salamat sa inyong pagkuyog mga igsoon, ha. I hope you enjoyed the ride. See you next time mga igsoon. See you on my next vlog. Amping mo kanunay og hinaot nga magpabilin kamong mahapsay. Let's get it on to your favorite song. The night is young and you got me going on. Every single beat hits my heart so deep. Wanna wrap my arms around you.